Ko na diya. Uy, Tingog na diya. Video ni. ha? Video. Okay, mayong hapon sa tanan mga sir. So, kami diri karon sa Kalubi. Shout out sa taga Kalubi. So, kami diri karon kay Andre ato ang Sumbalay. Ato ang Sumbalay. Unsa man na? Agoy. Layo para bang. Padidit na lang na. Ko na lang ang kaniuto ana, maibot na dito pa dong. Oh, ipasulod ba? Langkap na, tatagaw na ba ko ng inana? Para di na maguba ang kaniuto. Apa jud the plot. Layo para ba kayo to? Wala kayo gamit ko ba? Ano na, ako dre, wala pa. Isip ka ng hando tayo, padaw ko to, alam ko na to. Aba ko sila tam-tam to.